balita, kahit sakaling awan.
mapagmahal na Ama, lumalapit kami sa iyo sa aming pangangailangan upang hilingin ang proteksyon laban sa 2019 and coronavirus na nagpapahirap sa marami at kumikitil ng maraming buhay. Nagmamakaawa kami, mapagmahal na Ama. Nagabayan mo ang mga taong nag-aaral kung saan nanggaling at sanhi ng epidemyang ito at sa mabilis na pagkalat nito. Gabayan mo ang mga kamay at isipan ng mga eksperto sa medikal na maaari silang maglingkod sa mga may sakit na may kakayanan at pakikiramay. At sa mga gobyerno at pribadong ahensya ay silang dapat makapaghanap ng lunas at solusyon sa epidemyang ito. Iligtas mo kami sa lahat ng uri ng karamdaman. Pagalingin mo ang mga may sakit at buhayin mo sa amin ang pagkakawanggawa upang kalingain namin ang bawat isa. Hinihiling namin ito sa pamamagitan ni Hesukριστong anak mo na nabubuhay at nagahari kasama mo at ng Espiritu Santo, iisang Diyos, magpasawalang hanggan. Amen. Mahal na Birhen, magpapagaling sa mga may sakit, ipanalangin mo kami. San Rafael ang Arkanghel, ipanalangin mo kami. San Roque, ipanalangin mo kami. San Lorenzo Ruiz, ipanalangin mo kami. San Pedro Calungsod, ipanalangin mo kami. San Sebastian Martir, ipanalangin mo kami. Kaisa po ng buong sambayanang Pilipino ang inyong home radio at DWIZ sa paghahatid sa inyo ng mahahalagang balita at impormasyon sa paglaban sa COVID-19. Gawin natin ang ating responsibilidad bilang mamamayan ng ating bansa. Magtiwala po tayo sa ating pamahalaan at sumunod sa mga ipinapatupad na hakbang at pag-ingatan ang ating mga sarili. Pasasaan ba at matatapos din ang problemang ito at babalik din sa normal ang lahat. Home radio time. It is now 6:50. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories, melodies, thoughts that make me smile. It feels good to be home. It feels good to be home. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Love is overflowing, the sun comes shining. Home radio. Home is where my heart goes singing la-di-da-di-da. Dance like no one's looking, the music's playing. It feels good to be home. It feels good to be home at Home Radio. Ang programang ito ay isang bayad na pamamahayag. Anumang pananaw at opinyon ng tagapagsalita ay walang kinalaman at pananagutan ang himpilang ito. This program is powered by Biramax Capsule. Biramax Capsule. Max Gahi, Max Lami. Gahi ni bay, gahi ni bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Gahi ni bay, gahi ni bay, gahi sa balita, gahi sa kalingawan. Kami mo dayag sa aking adahigon, umabatikot sa aming batikoson. O pati Arbonong Junior, o Bernie Bitok,
O kaniya na ang mga gahi. Art Bunho Jr. Bernie Bitok. Yeah. Woo. Baby. Good morning! Good morning, may buntag Mindanao, may buntag Visayas, may buntag Luzon, may buntag Pilipinas, may buntag World, may buntag Universe! Disyembre 8! Fiesta sa Immaculada Concepcion. Oy, fiesta rin na mo dia sa Westwoods. Feast of Immaculate Conception. Happy Fiesta sa tanang Happy taga fiesta. Bulwa. Yan. Dagan nagpiesta. Dagay ka fiesta basta December 8. Sa hasaan? Perting daghana sa mga fiesta o sa gyapon sa mga kuan niyang December 8. Pero tungod kay bawal man daw gyapon ng tapok-tapok. Bawal lang magpiesta. Basta di lang ma-post. Muna ayaw ginug-post. So pasensya kayo karon mga gala. Dagang kay changes na may tabo tungod aning pandemic. Number 1, ang pamasko karon sa mga ninong di nakapwede. Tapos Ipaagi na ni mo sa GCash, nananay kaya na pamaskong GCash. Tapos di na pwede karon nga magnutsi buena ka nga magtabok-tabok. So dito rin ka sa number 1. Di nakakatabok kang number 2. Ana. Mo naging pasensya gi kayo. Walay mga yung anak karong mga panahon na. Pero lipay kaayo si Ninong og Ninang. Ano man. Kay siyempre, mo yun man nga anak, kung saan man ipagpadala nga kung iagi pa namog Lazada, Pebrero pa nimo abot. Uy, hindi to nga idea karon. Kaysa magpa-deliver daw ka na kay kanang kuan na kanang na kung sa imong gusto hatat tagay lang kog link ana lang. Uy, makahataw yung idea ning anak ni Imyat kamera bay Ninong ug Ninang ning anak. Basta Tagalog kag messenger, Ninong, mo ni ang link sa Lazada. Patay! Paggawas, pag-click ni Nino, uy, mountain bike pa! Wala ra bay button nito nga refuse. Oh my God! Good morning ka natin tanan. Ito po ang Hilas King Bernie Bitok. Okay, yung sulugon sa kahanginan Art Bonhoc Jr. Good morning. Good morning. Ayo niya sa mga nagbisikleta karon nga naka-headset, naka-headphone. Oy, dagang karon kay siyempre holiday man. Yes. So dagan na po yung mga nagsumangil na mga bana ron. Mga ate, ayaw tuo nga naimiti sa Eagles. Mga kuya, good morning ninyo da mga kuya. Kuya nato sa Riverside. Alas ay Good morning. 55, mga taga Villanueva. Ani ana nga ato ang 8-day countdown para sa atong Fiesco. Mag-usa kita sa Fiesta Pasko sa Nueva! Hey! Hey! Come on! Everybody! Mga taga Villanueva, good morning! O siyempre, mauni ang ilang mga katikaran diya sa Villanueva. Ay, nato lang actually daghan na kayo gakahitabo og mahitabo pa lang no. Yes. Sa atong fiesta countdown karong ato ikawalo again nga adlaw sa Fiesta Pasko sa Villanueva, Misamis Oriental. Niaging semana gipasigahan na ang Villanueva Christmas Lights Festival sa plaza. Murag Singapore. Tapos sila yung murag Tory diha. Makita din ni sa mga Christmas symbol sama sa mga gipormang anghel. Mas gwapo siguro kung gabi ka mo agi diha. No? Correct. Kung gilunsab-sad sa Villanueva Food and Craft Market kung asa mamaligya online sa ilang mga produkto nga isip suporta sa ilang mga small and medium entrepreneurs. Galing. Og gipela-ila na sad ang 11 ka mga maanyag nga kandidata sa Binibining Villanueva 2020. Ay, dapat naataana siguro ba? Mo na yung mga dapat nga mga area nga nata. So manaoy. Gipahigayom sab ang LG Unite kung asa gipakita sa mga empleyado ang ilang mga talento sa pagsayaw. So may na dia makita dia kung kinsa to yung mga dance troupe o mga glee club katong college. Napuyo bandiha, napugos lang gidug sayo. Di ginaw ko part ra bagis. Gipasigar mo sab sa lungsod ang LGU Choral. Ha? Ang ilang mga choral. O sa dinada sila mga choral dia. Halublak, mga alambre. O sa nga choral Choral eh. ba ka ng choir? Choir. Pinagi sa pagkanta og mga Christmas worship songs. Yeah. O siyempre, at ang this week ang binibining swimsuit competition o coronation night karong Biyernes. Biyernes na. Dance Okay. troupe concert o ang
LGBTQ fashion show. Oy, grabe daw ang musuporta ang mayor daw diha sa LGBTQ community. Visual arts exhibit o ang ilahang, pildi, murag mapildi ang kapamilya ID. Oy. Villanueva Christmas ID. Wow. May pa mo, kami diri, wa pag may ID. Also, alay pa rin ID. Siyempre, nga nato kana permis diri sa ato ang Fiesta Pasko sa Villanueva Countdown. Yay! Kaya na nga to ang mga gahi nga balita. Musunod gila yun. Ano yan na itong mga... Hoy! Ano yan na itong mga gahi nga mga balita? Aliyan na ang mga gahi nga balita. Gahi nga balita. Patay ang ikaintapang wanted sa Taguluan, Lanao del Norte nga gatuwa makasong kriminal. Suspect nga si Muhammad Ali Abdul Wahid misukol pa sa kapulisan kadag orden di aresto alang kaniya. Gihostage pa mismo sa suspect ang iyang kaugalingong asawa. Dayong pusil po sa tiil sa iyang misis aron di siya maduulan sa mga pulis. Apan wa kini mulong tagdugay diyan nakabenta ang mga pulis o dito na po silan si Abdul Wahid. Luwas na hinon ang gihostage nga misis human mada sa ospital. Gahi nga balita. Patay ang usa ka pulis human gipusil sa wapay katudlong responsable sa ipil sa Sambuanga, Sibukay. Biktima nga si Patrolman Arthur Alcantara, usa ka intelligence operative ang gipusil sa mismong tugkaran sa iyang panimalay. Gahi nga Mga balita. drug personalities dakpan sa hindi usang operasyon sa kapulisan og pinaya sa Barangay Mercedes, Sambuanga City. Sikop sa hotel 5 katao lakip ang mga minor de edad sa pagpamaligag shabu. Ang mga sospek ilang sila Norsa Ali, Margani Alhari, Nersa Rajik nga puros taga Hulo-Sulu og mga minor de edad nga nag-edad pa og 14 anyos. Nakuha kanila ang 120 gramos nga shabu nga nagkantidad og 850,000 pesos. Sa makabalan Cagayan de Oro dakpan ang magsuong Jim Bryan og Michelle Giel human nakuha og balor 81,000 pesos nga halin sa shabu. Lakip gyari sa makauban na ini sila Arcadio Galia, Dani Olivares ug Manolito Beha. Sa San Roque, Iligan City, dakpan unom ka tawo sud sa usa ka hut-hutanag shabu. Ang mga suspek sila si Renran Fernandez, Luis Fernandez, Muhammad Di Mapuro, Nino Gallego, Angelo Deliantes ug Lovely Cañete nakughaan og shabu og kwarta nga balor 100,000 pesos. Gahi nga balita. I-lockdown sulod sa usa ka bulan ang probinsya sa Dinagat Island, Surigao del Norte. Human nagpagawas og resolution ang 8 ka munisipyo sa probinsya sa pagpatuman sa health protocol panahon sa Pasko ug bagong tuig. Magsugod ang lockdown ugma Pitsa 9 ngadto sa Pitsa 9 sa Enero sunod tuig. Sa lain pa mga balitang katikaran, sunod-sunod ang pagsurrender sa mga NPA sa nakadayang lugar sa nasod. Resulta kini sa hiniusang operasyon sa militar o kapulisan batok insuhensiya. Ato kining istoryahan. Kauban si Police Colonel Restituto Lacano Jr., ang commander sa Regional Mobile Force Battalion sa Region 10. Kini nga mga pag-surrender sa mga NPA halos kada adlaw. Ania ato ka makauban via Zoom. Ayan na, actually naka-connect na, pero inintay lang natin. Naka-connect na si Colonel. Good morning diya sa ato mga kapulisan, labi na kang Major Neri ug naay mahitabo na pod nga L-top nga karaman og nintak na makauban nato live si Police Colonel Restituto Lacano Jr., ang Battalion Commander sa Regional Mobile Force Battalion 10 aron ato pagkaisgutan kining operasyon batok insurhensiya. Good morning Colonel Lacano, sir. Sir, good morning! Good morning, sir, at sa inyong mga viewers. Yan. Kumusta sir? Kumusta? Pasensya sir, medyo naagahan natin sir. Nagkape na po ba kayo sir? Okay lang, okay lang. Mas maaga, mas maganda. Yan. Sige, Colonel, ato ning isgutan, dili mo ba halos among pananaw sa mga report kada adlaw, no? Di mo ba sa 5 anto pataas ang kapanorinder nga mga sakop sa NPA halos kada adlaw kana mao kanay unod sa mga balita. Doon na ba mo i-estimate Colonel Lacano, sir, kung pila gyud ka mga armadong rebuilding NPA sa kabukiran labi na sa inyong AOR, Area of Responsibility, bisag mga bana-bana lang?
Actually, may mga areas dyan na mga grow up, guerrilla front na dili naman ngayon daghan na ilang membro. Kaya lang ang nagpakusog sila ang kaning suporta sa mga sibilyan. Kaning masa, ang mga masa nila. Oh. Muna itong ipaningkaputan na mabalik sa atong sa gobyerno, ang ilang pagsalig sa gobyerno para mahimong dinalig ko ng mga armadong kalaban. Sir, kini mga nanurender dala ang ilang mga armas. Siyempre giatiman kini sa gobyerno o gihatagan o panginabuhian aron makabalik normal ang dagan sa ilang kinabuhi uban sa ilang pamilya. Now, doon ako'y duha ka pangutana, Colonel Lacano, sir. Una, unsaon ninyo pagsiguro nga kini sila mga lehitimong mga rebelde o dili kay gapahimulos lamang sa libre nga livelihood program sa gobyerno o ang ikaduhang pangutana, unsay kasiguruhan nga kini sila di na mamalik pa dito sa kabukiran o sa kalihukan. Siyempre, giatiman kini sa gobyerno o gihatagan o panginabuhi. Yes, sir. Yes, sir. Nihinay mong signal diri sir, nihinay sir. Sige sir, gani. Unsaon na to pagsiguro nga kini sila mga nag-surrender, mga lehitimo nga mga kuan gyud rebelde og dili gapahimulos lamang sa livelihood program nga inyong ginatanyag sa mga manurender. Hello, sir. Or nakamute si sir. Medyo nipilit na. Atong Ay. Ato i-refresh na to. Ay. Okay. Yes sir, yes. Sorry sir, medyo Okay na, sir. Okay lang. Okay na, sir. So sir, nakuha nimo to ako unang nga pangutahan ato sir, no? Unsaon nga pagsiguro nga kini sila mga lehitimong rebelde ug dili lang kay gapahimulos sa livelihood program nga gina-offer ninyo para sa mga nanurender. Sigurado na sir kasi naman tayo mga dinakpan during the actual combat operations. Oh. Na po yung mga legitimate members na nag-surrender, sila gihapoy mo validate itong mga surrenderies na gusto mo balik sa atpa. Kaya sigurado na sila na naglihok sa kabukiran. So dili lang di kay mga gipampunit lang diha sa mga baryo-baryo. Mga kuan gyud sila, ilado gyud sila nga mga sakop. Ilado ni sila na nagsuporta kasi kanimang god ang atong inahimo karon dili na nilakang sa pulis o sundalo. Anitabang nanini ang mga local government executive. Kaya dako ang taksis sa nahitabo sa mga pag-surrender sa atong mga kaigsunan sa kabukiran. Siyempre, Colonel Lacano, sir, ni surrender na ni sila. Unsay kasiguruhan ani ron, sir, nga di na ni sila mamalik Kana. pagka human-human sa tanan, labi na pagka-human sa basig di surrender ni kay pandemic ra ba? Ana, sir? Kanaman gud sir, mo na problema sa niaging mga panahon nga tanan ng surrender ni balik dahil siguro napabayaan, pero this time sa programa sa atong gobyerno sa Presidente Rodrigo Duterte, tuloy-tuloy ang paghatag nato sa ilang livelihood. Concern ni lahat ng agency, DSWD, LGU, PNP, AFP, para matabangan o malahutay sila, matagaan sila livelihood program until such time makarecover na sila panginabuhian. Sir, nabantay lang ako sir nga mga murag mga batanon lagi kayo karon tanan, no? Halos mga college, nasa college level, may ana. Unsa po yatong kunan ni sir panguntraan ni sir nga hili mo gani sila mga batanon nga ni? Kaning sa recruitment activities bitaw labi na diha sa IP communities sa kaning IP communities, colleges and universities diha kasagaran gina-recruit ang mga minor de edad sa NPA. Ginaon sa inyo ni patgang sa maong kanang yun ana nga mga klase aktibidad. Akala mga nung araw ang vulnerable lang yun sa mga kwan yung sa mga IPs because of yung lack of yung pag-aral ba, yung illiteracy. Pero at saka yung poverty. Pero later on, dumami ng nidaghan siya dito sa mga universities dahil nakita siguro ng mga kalaban nato na epektibo yung gikan sa university, madali silang makakuha
gawin nilang recruiter sa mga probinsya o mga kabundukan, karabudagan nilang kausa. So, ang ginahimo naman ng PNP, AFP, at saka yung gobyerno natin, lahat ng intelligence community, na mapakgang kini pinaagi sa paghatag og mga impormasyon sa mga gilikanan, sa mga bata, ug unsa kaning mga grupo nga nag-recruit sa atong mga bata noon para mahimong kalaban sa gobyerno. So apila na diha sir kaning naamoy ginapahigayon karon nga ng digital poster and infographic making contest para kinsa may pwede makasalmot ani. Mao na ba na inyong gitarget ang kanang mga millennials, mga batan-on ani ron? Yes sir, mao na among produkto karon para magmata ang mga kabataan. So naghimo mi karon og initiative kaning digital posters and informatic making contest para itong produkto ito, impormasyon po ito sa mga kabataan kung sa ilang kung silang nakita nga dautan sa atong mga komunista nga kalihukan. So tanan nga nila itong giyawhag mga kabataan para makita nato silang rason. Ara ang uban makaibaw po nga ina ni bagay ang daotang kalihukan sa mga komunista. Unsaon pag-avail sa mga bata ani sir? Labi na sa Region 10. Kaya mabil kini sa mga bata, pinaagi sa mga wala ka ni registration, no? Wala siya registration. So, mag-submit silang entry, pangalan, edad, address, yung contact numbers. Kanya, napo sila kung kinsa itong magmadaugon, napo sila madawat nga premyo. So asa man sila mo agtuan ni Colonel? Laban mo ya Facebook nga page or unsabay link ani nga ilang bisitaan online? Dito sa rmfb10pcr@gmail.com, isubmit nila ang ilang entry. Okay. Sa to RMFB10 10 numbers na 10 oo pcr@gmail.com. PCR PCR at gmail @gmail.com. Nabay Facebook ani sir nga pwede nila tanaw kung napa sila yung mga dugang mga pangutana ani kung sa mechanics sila ni. Facebook account ani Colonel? Namin Facebook account sa among yung Regional Mobile Force Battalion 10. Yun. Striking Force. Okay. Regional Mobile Force Battalion 10 Striking Force. Mao na siya ang FB ninyong account. Dalawa kini. Regional RMFB10 Striking Force o Regional Mobile Force Battalion 10. Ayun. RMFB10 Striking Force sa FB, no? Yes sir. O Regional Mobile Force Battalion 10 Yeah. 10 Striking Force. Mao kana so diya pwede makasalmot. Mag-appeal ang mga batanon o ang mga netizens sa kaning digital poster and infographic making contest. Informatics. Oo. So unsa may premyo ani sir? Matagaan ba ni silang Armalite, tangkidigira? Mamahimo ba silang pulis kumudaog? Kanina magod initiative nato ni although natay premyo dili kadakuan. Ang importante niya ni ang participation sa atong mga kabataan para magmata ang uban mga kabataan nga wala pagid buta pa rin ni mga kalihukan sa atong komunista. Kanang unsa man i-feature po ninyo sir kanang unsa? Makita po ni online ang mga gipanghimo sa mga millennials. Inyo lang usa. Inyo gyud lang ipang post. Nipilit ng signal. Sir? Ang tanan ani sir putol ta sir. Continue So, sir. ang tanan ning interest i-post nato. Yes sir. Post nato lahat ng interest tapos yung mananalo na top 10 yun ang
makadawat og premium. Yo, At top 10. napulo ka Pinakadaghang mo. likes, pinakadaghang likes. Pinakadaghang likes. Very good. Very good, very good. So, abi na ko ang kay mo apil unta si Bernie sir kay abi niya nga pag mudaog siya mahimo dayon siyang pulis. Dili di ay. Sus. Okay gyapon na sir, may gyapon na kay kani nga concern lagi sa pag Hop. Oh. Hello sir. Ayan na. Ah, Wala na. Madunggan pa minimo diha sir. Naputol na po ng signal, my God. Ah. Nipilit na. O kada basta kato ang ilang kuha na sila digital poster and infographic making contest. Ang Regional Mobile Force Battalion 10 Striking Force Yeah. sa ilahang Facebook account. Okay? Ayan na, Oh, wala so, na. dagan kayong salamat Police Colonel Restituto Lacano Jr. ang Force Commander sa Regional Mobile Force Battalion 10. Ug mabuhay ang mga taga RMFB 10. Dagan kayong salamat. Good morning ninyong tanan. Teka muna, ito sa ni... Hello, Deko diha kang Deputy Force Commander... Unsa ni sa Police Lieutenant Colonel? Oh. Ana na siya? Fermin Dapat yun Damiago kang mapulis. Amendares III. Unya, ito na sila yung pang-isa-isa. Oh, hello sa entanan diha ha. Salamat kayo ha sa inyong pagpaminaw diha. Oras alas 7:14. Ay, birahi ata ni. Di, akto sa ta katong sa mag-gap sa ta kadali. Okay, okay. Sa na imong Biramax diha kay importante gina itong pagkahisgutan about sumpay, aniya ang sumpay sa istoryahang depresyon. Alright, sa mong pagbalik, adyo lang kaya. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, Sabroso, chocolate. sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate, sabroso, chocolate. Kamigen's finest chocolate. Now available in all leading supermarkets and drugstores. Naglisod ka ba sa imong pag-eskwela? Ayaw sayangi ang panahon. Enroll na sa Southern Philippines College. Siguradong affordable ang tuition. Ang SPC adunay mga kurso sa college sama sa criminology, education, information technology, business administration, entrepreneurship, HRM, tourism, may Prof Ed ug graduate studies pa. Nahimutang sa Julio Pacana Street, Likuan o tawag sa 0936-335-1820. Ang SPC andam na mudawat sa mga new students and transferees para karong second semester. Only 1,000 pesos to enroll. Southern Philippines College. From here, it's possible. Enroll now. Kami mo dahil sa aming nadahigon, umabati ko sa aming batikuson. O Bati Arbonong Jr. O Bernie Bitok. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Good morning sa tanan mga netizens nato nga nagtanaw. Nagbabalik po ang gay ni Bike ni si Bernie Bitok. Okay yung sulugoon sa kanginan na Art Monhok Jr. Kadjud lang labi na diya kang Ma'am Joy Martinez, RJ Ranilla Espada, si Jennifer Rolyarata Gikilan, o si Geraldine Joy Garcia. Good morning sa mga kagaya from Mandala,
Class 2020 Philippine Air Force Reserve. God bless you all. Alright. Mga kagahi, atong padayonon ang isgutanan kalabot sa depresyon o kani pagkamagulanon kansang kinabuhi puno sa kabalaka. O kini ato ipadayon kauban gyapon ang Miss Universe sa CSWD sa Cagayan de Oro nga head sa Psychosocial Division sa CSWD nga si Miss Jamie Leonen. Good morning kanimo, Miss Jamie. Good morning, Art, and good morning, Bernie, and good morning sa itong mga kagahi nga listeners. Pasensya na ka ma'am nga amo kagipuka og sayok pero para namo importante kaayo kani nga topiko, no? Uy, sa anay lang, labi na nga natay nakita nga basi abin yung para raman na sa mga ordinaryong tao, dagay mga sikat, mga celebrities. Nga ingana gyapon nga na-depress gyapon despite sa ilang mga success nga nakuha silang mga And kinabuhi. people or families nga naa sa middle upper income levels. Oo, tanapoy mingon nga. Yes. Para raman na sa mga bantaw nga mga hilumon. Oo. Akong anak dili man mo man problema, tingala lang ka. Napoy sabaan sama nimo parts. na wa lang pud kalit nga. Mo galing. Tingala lang mi sa Facebook ni itom lang kalit yung profile pic. Mo galing. Yung ana. But Tinood, anyway, tinood, ato na, tinood. ma'am, yun ani. We talk about depression, o grabe ang effect ni ini, usahay di pa kayo mabantayan, although na yung mga telltale signs. Unsay kasagaran, kaning worst case scenario, kung dili ma-detect sa labi na sa kaubanan sa panimalay or kaubanan sa trabaho or among peers, no, sa mga magkahigalaay o mga barkada nga depressed na di ang usa kanila. Unsa ang mga worst case scenario ang kasagaran ng mga ending ana, ma'am? Mga tendencies. Well, ang worst case scenario gina ng Art is hurting oneself, no, pasakitan ng kaugalingon, and even pagkutlo sa kaugalingong kinabuhi. Mo ning mga So, ginatawag kana ng mga suicidal tendencies. Yes, no, kana po ang agakatong gakahadlukan kay nabatikdan pod nato nga naapod na siya season or panahon. So actually, base pod sa kuang practice, no, mga mag-upat, I think maglima na ko katuig galing ko diha sa diri sa CSWD as Psychosocial Division Head. Labi na atong niaging tuig na matiktan gyud nato or gi-observe gyud nato ang pattern, no. So karon nga mga panahon na kanang beginning anang late November pasuluray sa December and then January gaanam gina siya og kasaka. So and true enough, 'di ba? Gakakit-an pod nato na siya or gakadunggan pod nato na siya sa ato ang mga report sa media. Although medyo gina-encourage gihapon nato itong mga partners sa media nga dili pod unta nila i-publish Correct. ang mga butanga. And ang rason pod ana is because 'di ba naka-mention to si Bernie pod and ikaw pod mismo nga sa laing-laing mga bisag unsang klase kang estado sa kinabuhi pwede ka maigo ani. And especially if kanang medyo taas-taas ang impluwensya sa katong nagputlo siyang kinabuhi. Example, artista siya, daghan siyang followers, daghan ka idolo niya. Mura siya og magsilbi nga role model niini nga negatibong desisyon sa kinabuhi. No? So kana po ang nahimong influence niya mura magud ang gakahitabo sa hunahuna sa atong mga igsuon nga naigo sa sakit sa depresyon pag makadungog sila og news nga naa na po'y bag-o nga nawala. Abi nila nga mauna naigo lang yun tungod na ang siya ang sakit. ultimate nga solusyon. Yes. No? Tama, no? Which is Yes, na dili. makita nila nga nakaya gani nila. Oo. That's very true, no. So, So- tako gid po siya epekto. Tapos ang tendency Kana pag yun, lagi mapapasan. tungod na ni Facebook na mo comment nga ala burni dagan lang ni suporta ni simpatiya. So ikaw karon naguno na sa ka nga tama siguro na yung gibuhat to kay tanawan na ni simpati. Tama ma'am no, mo ingana ang effect niya. Yes, Bernie, no. And naapoy uban nga samot paulit tungod kay depende, no. I think regardless of unsa man ang mahimong comment, unless of course i-educate, no. At in Correct. fact mapasalamaton pod ko sa tong media partners kay although naapagyapoy uban nga report, naagihapon sila changes, modifications nga gi-include pag-apil na diha ang pag make sure nga naagid ang ato ang hotline na ibutang nila to end, no, para to show as a different option. Kaniya, Pero importante paghihapon nga papusgan ang
Yes. Oh, go ahead, Art. Kanang inani, ako po ni panawagan, no? Isip kanhing kanang official kaniadto sa mga media organizations. Ako panawagan sa ako mga kauban sa buhat po nga do not highlight nga mura bag atong gipakita na lang po sa mga tao nga especially kanang mga butang nga hurting people, no, kanang ilang kaugalingon, ilang ginapasakitan nga to the point nga ilang kutuan na kinabuhi nga actually that is not the news. The news there is very alarming nga basin unyag tungod sa news makatrigger na noon sa mga inyong mga followers, inyong mga viewers, inyong mga listeners nga mao na gyud na siya ang ultimate nga solution, which is dili kinahanglan nga at least we have to consult professionals like kanimo Miss J. Milyonen aron nga matabangan nato mga tawo nga dili kana ang solusyon, no? Yeah. Dili ingon ana nga pasakitan nimo imong kaugalingon, dili kana ang solusyon. Dili kung ikaw medyo na nagbagulanon ang pagkutlo sa kinabuhi o pagpasakit sa imong kaugalingon, dili mao ang solusyon. Yes, no, actually, sakto gid ko, Art. And there are actually lots of solutions. No? So, Ato nang isgutan, ma'am. Sige. Kana po na nga to ang gina-emphasize. Unsa may mga solusyon, ma'am, be? Okay, first gid ana is we need to bring back to the general public no ang knowledge nga naadi ay tay gahom para makontrol ang atong gibati ug atong hunahuna. Yun. Usahay man good no tungod pod sa kawad-an na sa tong paglaom, mura bitaw ta og na create og mindset nga prisoners na ta sa ato ang hunahuna, ang bisag unsaon nato og control sa tong kinabuhi, wala na tay mabuhat niini. So isa sa ato ang pinakauna nga ginatudlo is naday tay gahom. Unsaon man nato nagtap nga gahom, no? You know how they a few years ago there was this book na katubitawng it was about a self-fulfilling prophecy. So basically, the idea there is kung unsay mo utro-utron sa imong kinabuhi or sa imong kaugalingon, mao na siya ang imong mahimong realidad. Yes. So kung kabantay mo, pag kita magulanon, atong gabalik-balikon is negatibo sa itong hunahuna. So maupod ang atong nakakita lamang sa atong realidad. So kana pod ako ang gihangyo sa matag usa ka nato, no? Ato ang gamiton atong gahom nga ato ang impluwensyahan ang dagan sa tong kinabuhi pinaagi sa pagtabang sa tong kaugalingon pag puro na negatibo atong hunahuna. Ato ang lantawon pod nga napadi ay mas positibo nga pwede nato hunahunaon. So example, no, wala nag-reply. So ang uso man gid karon nga kakadunggan nato sa news is nagbulag ang magtiayon, busa pod na napasakitan sa usa ang iyang kaugalingon and usahay makumpleto ang iyang attempt. Mawala na siya sa kalibutan. So, unsaon man natong tabang sa tong kaugalingon ani nga sitwasyon. Example, nag-text kasi mong uyab. Human ang imong uyab, wala nag-reply sa imuha. Then ang imong balik-balikon sa imong hunahuna is, dili tingali ko palangga sa akong uyab. Nang chicks or nang cats tingali to akong uyab. Kaluoy ba nako? Wala gyud gamahal ka nako. So these are what we call automatic thoughts. No? Ang tao man good nga mahulog sa sakit nga depression, mauni ang pinaka una nga nature niya sa iyang panghunahuna. So unsaon man natong tabang sa tong kaugalingon o tabang sa tong higala, itudlo nato nga naa pa di ay laing mga explanation kung ngano wala naka-reply atong uyab sa tuwa. Urbana, ma'am. Urbana, ma'am. Urbana, no? Or asawa. Kaya naminaw si Emiat ron, Pwedeng- ma'am. Sige. Lagi, pwede nga na-busy siya sa pagpanarbaho sa mga asawa or bana, basi na-busy siya og alaga sa inyong mga anak or pagtudlo sa ilang mga module. Pwede usab nga nag-study ang ato ang uyab, no? So, daghan mga laing rason kung ano dili ta ma-replyan diretso, pero dili man naibot pasabot nga kung what na replyan is dili na ta palangga. Correct. No, so, kinahanglan po na ito makondisyon na itong kaugalingon nga daghan di ay lain pong realidad nga naa diha sa itong palibot. Dili lamang ang ato ang nakita at that very moment. No? Kay, pag naamanggod ta sa sakit nga depression, isipon na ito nga mura taog, kanabitang kabayo nga sa kalesa, di ba na ana sila ginatawag na to nga blinders Tabon diri para sa dili mata. sila mawala sa ilahang dalan. No, dili sila ma-distract.
ingana pud ang tao nga nay depression. Ang iyang makita lamang isang negatibo nga realidad. So sa mapudon ta sa natong laktod na pa kay praktiso. istorya lugar ma'am, sorry kanang burag imong self ra gyapon imong kalaban no. Burag ikaw mo Yes. nagkuan sa imong kagaling negative na ko. Kailangan ko mangita gyud og way nga kanang kaysa negative na una mapositive nang mas maayo ingani akong una kaysa ingani akong pag-una. Tama ba na ma'am no? Yes, Bernie, no? And sometimes it's harder for other people. Mas lisod siya kay tungod kay naandan na bitaw niya. O example na lang sa to, diba lisod kayo sa uban sa to nga mag-exercise tungod kay naandan na to nga maghigdaay na lang. Oh, yes. So lisod kayo na to bitaron na tong kaugalingon kasi these things are actually mind exercises. So lisod gyud siya sugdan sa uban pero kaya di ay siya basta hinay-hinayan og pirmihon lamang. So this is one very important exercise, no, mind exercise. But a second one nga supported pod sa daghan research nga makatabang og activate sa imong brain is what we call our gratitude exercises or ang mahimong mapasalamaton. Yes. Utang nga nakapalibot nato. Kanang pagmata pa lang nimo ba? Ang imo di ayo problema ang tan-awa kun dili nga wow, another day. Yes. Nakamata na pug ko. Correct. Kay unsa ang imong gusto kanang way tug-tug o way mata-mata? Pero tama na no? Kanang grateful ka sa mga uba kaysa tama nang gingon ba? Sa usa ka bulig nga saging ato nang balik-balik ko nagire usa. Pero kaysa nag-focus ka tong usa ka daot, mas focus ka sa katong whole nga mas daghan pagyapoy nindot nga saging. O grabe gyud may gana. Yes, Nga no. po tag mix saging. Sinagid kayo na, Bernie and Art. And pero ang sad reality man good is somehow, kani po akong namatikdan sa ko ang practice isip usa ka professional and mga bata by the way, ang akong majority sa kong kliyente. Namatikdan gid na ako nga ang atong henerasyon kay ron mas dali para sa ilaha nga pasakitan or libako ng ilahang kaugalingon no mga negatibo nga pulong ang ilahang isulti sa ilang kaugalingon or sa mga tao nga nakapalibot na ila compared sa mapasalamaton sila. And I think this has something to do with the context that they grew up in. Their association. focus. Ilang association, no? Kung Ang kinsa ang focus permi po nimo sa kauban, standards. Oo. Kinsa imong Balik ka katapok. muna, Tama no? Oh, kinahanglan niwang ka para gwapa ka, bright ka para maayo ka. No? So, wala na nakita bitaw ang laig mga talento o laing mga opportunities pod na mahimong gwapa ang usa ka tawo. So, nanay mga grabe nga standards nga na promote sa ilaha tungod pod sa pag-rise sa social media o sa internet during sa ilang pagdako. So karon kinahanglan nato i-retrain balik ang ato ang hunahuna labi na sa tong mga kabatan-unan. Pinaagi gyud na so kani panawagan pod sa tong mga ginikanan pagahin gyud mo og panahon nga together as a family. Magsulti ka mo og things you are grateful for. Yeah, Kaya I think mas ma-appreciate correct. pod ninyo inyong relasyon. And then natay format para mas maayo pod no actually ngani siya nga format design niya siya para ma-cover imuhang self-esteem, imong relationships, ug imong direction sa life. So, every day, no, mag-think ka og tulo ka things you are grateful for. One for the self, one for the family, and one for your career or for your friends. No? So, example, ikaw ulitan yung kika nga tao so inka nga wala naman ko'y butang nga mapasalamaton ko kay wala ni nagmahal ka nako tanan maulit sa ako kay ako pud maulit nila. So unsa may mong 3 things you're grateful for today pwede nga oy pasalamat kasi mong kaugalingon kay kabutuhon na kay kaganina si mong anak pero imong napungugnan so wala mo nag-away si mong anak so pasalamatan imong kaugalingon anak. Tama. Sa imong pamilya, pasalamatan nimo imong asawa kay imo siyang nasingkahan pero wala siya nitumpang. So maayo di gyapon inyong daghang dagat. salamat sa imong Salamatan din asawa. ang imong nga career. naaya, Salamat. naminaw. Tama. So ano din na so for example, tama din kung gabuhato matag buntag, mutan ako sa amin. Oy, pangit. Pero nay talent. Oy, pangit. Pero lakas og sex appeal. So ano lang so kamo sa inyo yung mga asawa nga lang. Bisa bitag burag bilbilo na ka, pero lami ka muluto. Nya basta lami mo luto, grabe mo duso. Bitaw. Miss Jamie,
unsa gani pag-contact sa kanang inyong opisina na ba ito nabutang diha, no? Nga para you know what, I really encourage our So, viewers, our listeners, our followers, mga netizens nga please visit our psychosocial department sa Cagayan de Oro nga City Social Welfare and Development Office. Ha? Na sila FB page, CSWD-CDO Psychosocial. Kung napod sa atong screen diha, ang ilahang hotline. Miss Jamie, mensahe nimo labi na sa atong mga gasubay karong buntaga. okay, so entering into our Christmas season, let's make it a season full of love and kindness. Pero magsugod ta sa kindness atong kaugalingon. So be kind to yourself. In the morning when you wake up, say nice words to yourself, and even in tough times, be your own friend, no? Kasi you cannot be a friend to others if you do not know how to be a friend and a lover to yourself. So palanggay mong kaugalingon, imong pamilya, o ang imong komunidad, kay maupod ni ang atong responsibilidad. Yeah. Kung kinsa man ma'am ang nakaangkon sa pungango sa imong kasing-kasing, ang ako mensahe kaniya, kung kinsa man na siya ma'am, ati man na panggaa si Miss Jamie Leonel. Yeah. Amen to that. Thank you so much. Thank you so Miss much, ma'am. Jamie. Thank you. Head of Psychosocial much. Department sa And- CDO CSWD. Thank you, Good ma'am. morning to everyone. Thank you. Magandang dilag. Pang good. Sayom kisya. Oras alas 7:33 na. Lito Inglesero, dali na. Kainibay, kainibay, kahit sa balita, kahit sa kalingawan. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Words are expensive. Once they are said, they cannot be taken back. Choose your words wisely, or else it can become costly to you. Think before you post. A social media responsibility reminder brought to you by 93.5 Home Radio. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Kahiya, oy. Gusto ko na lamang ang imong mga giaha. Upaya kinindughan ko ano dili ako maskama. Unsa mahinungdan imo akong gitaligdan. Sa walay igong nga rason imo akong gibiyaan. Thank you. Dagan salamat kang ma'am. Ang ganda ng sinabi ni Ma'am Jamie. Tana namin ako mga silingan diha sa Westwoods Village. Na every morning grateful lang gyapon ta. Wala may walay perfect nga village mga higala. Nakoy nga kuha nga punto at Wala pa ko nangutana sa imo. dami kay kuno. Exit sa ka-exit. Kay tungod kay piyesta man sa Westwoods karon. Tana lang ha. Amo na akong gusto nga labi na sa tanan mga nakapuyo sa mga subdivision. Kita tanang gusto og perfect nga paradise nga subdivision. Nga sin perfect walay palpak pero kaning kalibutan na walay perfect man gyud. Nagiusahay nga di magkasinabot nga silingan. Nagiusahay nga na mga depekto, na mga kuan nga dili maayo. Istoryanog sakto.
Pero grateful lang po, di lang po matakadlaw, sige lang tagreklamo, maragwa naman lang gigtay kalipay. Pasalamat gyapon. Usahay mo reklamo kay agay medyo nalubog ang tubig. Pero grateful lang gyapon kay lami kay atong lugar diha kay prisko ang hangin, nay morning mist, bugnaw kaayo way sasaw. Kanana ba? Let's be grateful ba? 7:37 sa atong oras may gala. Ang gugmang giyak natin ay sa atin ng Biramax Capsule. Biramax. Bira to the max. Mo na yung meaning ana may gala. Ang Biramax nato, oy atangin ninyo ha. Nag-sign na may kontrata kagahapon. Niloko da kang ma'am sa JB Pharma. Hi ma'am. Ma'am Jinky, morning. Atangin na ninyo may galan. Mupadulong na sa Caraga Region, Miss Oak, Miss Or, o Cagayan de Oro, ang among mga outlets ani. Kabalumi nga, uy asa magini mapalit ha. Ang Biramax Capsule mga igala. Di ka mabalaka ani kay ngano man 100% all natural herbal capsule. FDA approved, no side effects, safe and effective. 269 duha ka capsules na siya may gala para sa babae o lalaki. 269 lang, 2 capsules. Problema lang lagi, hindi makarelate lagi ang walay tig martilyo. Ang walay tig dok-dok, di makarelate. Mayon din sila, ha? Mo ba? 2 capsule ra? Ha? Ang kayaw-yaw eh. Ang di ka-relate. Ang nagalamihan ng Biramax kay antioxidant o anti-aging supplement. Munang ganahan kayo si Attorney Chubasco kainya ni. Kay perminti daw siya nga batanon ng dating ani. Attorney, morning! Busa sa paigulatan ninyo at angin na ninyo ang Biramax Capsule. Max gahi, max lami. O sa tanan mga nagsikwati diha. Pag mato mo sa mga pharmacy, pangitan ninyo ang tatak Sabroso Chocolate. Ang Camigan's Finest Chocolate, ang nakalamian niya kay purely made of pure cacao. As in, mo nang lami kayo, swabe kayo. Kung dili mo hingapi, di pon mo hingaon. O kanina lang sikwati na lang mo gamit ang Sabroso Chocolate. Available na sa Champs, sa tanan mga pharmacy. Pangitalan ninyo na ang Sabroso Chocolate. No other ingredients but our standard qualified cacao. Pait-pait, pero very healthy. Promise. And now, ladies and gentlemen, in the house, our celebrity taxi driver, Lito Inglisero. Good morning. Ako tong gibutang ha para di ka ma-depress ha. Mahirap maging pugi. Oh, dako kag tiyan pero pugi. Pugi. Hey. What's up, brother? Good morning. Good morning, both of us and both of you. Good morning sa inyo da. How's life so far? So far, I will be turn around the city. Gabi, gilabay ko sa Villanueva. So far, there's a lot of lighting around the road. Wow. Ilang plaza, bibo kayo. Ay, siyempre. Bibo kay mga suga, ang kahayag. Di ay, kung kangit-ngit ang imong kalibutan sa iyong balay mo, adto kas Villanueva silang plaza, mahayagan ka. Oy, I already met your father-in-law. Yeah? And I was shocked. Wait, what talking about that? I was shocked because he told me that you're a very good, very good husband. Adlok siya. How come? I said, how come? Sir, you are so blind for how many years? Sa imong gipakaon sa imong father-in-law? Akong gatiunan pero may anong tingog diya. Dili ako siyang gingnan nga. Mantis ko tagsa ta para din na reklamo. Kanibutan niya. Was duha yun mi. Pero kabalo ka katong gi-explain sa about sa kuan ganiya katong puno ka sa mga problema unsay tambal. Ako nakuha nga punto ato kung mag-away mo sa imong asawa, manguyab ka para mawala imong stress. Ha? Ano ba ito siya? Wala na yung klaro to. Sa'yo bunguyab ka taka mo rin. Di pa dito mao nga tambag day. Dito mao. Ito na po ang ating Lito's Quote of the Day. We will always be friends
because you match my level of crazy. Unsa daw? You will always be friends because you match my level of crazy. Oh. Unsa pasabot ana? Ang imong daghang mga higala maayo. Kay wala siya match nga kalibel sa imong kabuang. Sukod sa imong kabuang ana. Say kabuang, sorry na. Crazy. What do you mean crazy? Ay buang. Oh, level sukod. Ah. Oh, match wala kaya siya sa imong kabuang. That's okay. Kamoy adjust, kamo may bright ya. Hello ko da kang Herbert Serrano. Good morning. I am also watching your show. This is Mr. Friendship here of Northern Mindanao. Go. Congrats mga kagahi. You have a beautiful shows. English speaking na sa doon. Kapuliki kita ni basta English speaking daw. Muna yung mga kaubutan ni. Okay, mura to. Okay, bye. Alas 7:42 sa tunang ipadayon ang sumpay sa istorya ni si Andy, no, ang letter sender nitong karoon. Si Andy kung asa mag-dear pa ko para na-function sila ito. Kagahi Bernie o kagahi Lito? The hard burning and hard Lito. Grabe kagahi Lito, grabe kagahi Bernie. Very hard Bernie and very hard Lito. Pero humok o kasing-kasing. But smooth my heart. Say smooth, soft manggod. Dahil itong smooth sinaw nga kasing-kasing dahil. But soft my heart. Oh, kanang mangugas ka og kamot, sabon. Gamitan og sabon, soft. Akong naila si Charmy nga mahilig og dinukdukay pero walay I love you. Hay! But the mate Charmy always be dok-dok. Pounding. He was always pounding but no more relationship. Okay ra kaingon na natin? Grabe nga ba dili gyud sa ganahan daw anang relationship. Very hard. Grabe. Very hard. I don't like relationship but always dok-dok. Okay raman sad ko kay single man ko. But I'm fine because I'm single. Og anytime nga mo text si Charmy sa kuha, pag mo yung ganyan na siya, martilyo ta. Alam na this. But anytime while texting Charmy for me, there's a dok-dok, we buy a Biramax capsule. Basta kay ang sabot, bawal ang in love. But what do you mean sabot? The agreement? The agreement for me, no more love life, but always be dok-dok. Okay gali, anay tabu! This is the starting of love life. Andy! Asa ba ka negatingog? Andy! Uy! Siya may dugayan ni mo eh. Sorry kaayo, Andy. Abi na kung dili ka mo abot, nakainom na lugod ang Biramax. Kadyan lang. Sana? Nadisalay na kong tibak. Naputol ang hikot. Sorry kayo ha, ganina na ka nagulan. Niyaroy, gainom, nag-ikudahan og Biramax ganin. Sige na sig panudlo niya. Uy. Nagduda ko ba hindi ka maabot ba? Nang saon pa lang ni. Gigutong pagaling ko. Ha? Gi-order ni mo tong kuan, katong bulalo. Nanawag na ko sa room. Ha? Wala pa manggun, na pa manggunta sa gawa. So, sa room. Nanawag ko daan kaya nag-order ko. Mahal dito sa sulod.
Mahal. Dili mong ingon sa ako. Ana, paliton nga. Yung biya ka nga mas mahal dito ang lumi. Mas lamig ang bulalo. Pag order na ay, naradi ay, oh. Mano yung ganahan, bulalo, o ang halo-halo, kasarap. Ganahan ka na? O siyempre, ganahan kay kumuhigop sa sabaw, ani. Sa bulalo? Dili sa salad. Sa halo-halo di ay. ako na natutyo. Wala ganang ko ani kadagan kay prutas. Ang salad? Ang bulalo. Hala, kahumok sa karni, uy. Sa bulalo? Dili, sa salad. Sabi gitunong na gid mo. Hala, nakuha na gid mo nito, ay. Grabe yung practice na kusbalay ani ba? Usa man ay kadagan ba'y sebo, ani? Usa ang bulalo? Sa salad. So, may salad na dagan ba'y bulalo? Naglibong na pug ko. Kung saan giabay man puro sabaw. Na may sabaw ang salad. Kabalo ka? Ikaw ba? Kulit kayo ka. Anong mag-una-una magigag-text na ako? Nagsabot na beta. Ako ang una mo text. Di na sorry kayo. Gimingan na mood ko ni mo. Ngay, mo na. Oy, nagsabot na beta. Walay ka ng mga I miss you. So Walay far, wala magkikuhingon nga. Nagparabis akong I miss you. Oy, basing na in love na ka. Wala, hagas may in love. Pero siya manggod ka pangita. Manggod siya. Kisa nga siya? Kani sundang baga pangitag sa kuban. Kasi sundang. Oo, kani martilyo. Abi ko pag martilyo na. Kani martilyo. Gusto siya mo dok-dok na siya. Kabalo ka, nagsabot na beta. Bawal ang in love. Klaro na, dili. Very klaro. Ano na naman kayo mga heart. Tapos, na one time ha, ako pa itong gipadilit sa imo. Anong imo kong gitag? Walay pictures. Di mo gudang ko mapubungan. Mao ka. Sige ka, mag-post pagaling ka otro nga na ako. Na, di naging ko nang makontak ba? Bahala ka. Sige, sorry. Ay, nagsabot na beta. Walay kuan. Sorry. Saan pag sorry? Oh, no. Ay, mohigop sa kuan ni, uy. Ano sa higopon? Mohigop sa ko. Ang sabaw? Puros kay puros na sabaw ang problema. Mugin na yung problema ka ron. Ang salad na sabaw. Before, sa tilod anay lang gusto ko magpadok-dok na sa. Pero siyempre, mohigop sa ko sa sabaw. Sa salad? Nangatod. Sa bulalo lagi. Ano rin? Ang problema kay puros na sabaw lagi. Kadyo lang yung kayo eh. Mukaon sa yung kuma kay para pugsit yung kay ni ba. Andy. Lagi gimingaw gyapon ka anin no. Hinahinaya ba ya? Igabi na gid siya martilyo kagahi na gid kay gusto na gid siya modok-dok. Andy. Modok-dok na gid siya. Hinahinay ra Andy ba? Hinahinay. Dili ko mapugnan ni mo ni. Hinahinay galing. Tanawa ko di gid siya mapahog ang ano bisag sa dok-dok ko di gid siya mabahog. Hinahinay ba? Grabe kay ka Andy eh. Grabe kay ka modok-dok eh. Lagi sabod ang sanga sa martilyo. Kipaspasan na. Hinahinay lang lagi. Ang sanga sa martilyo gisabod. Dira. Hinahinay ba? Kaya ang kuan, ang ulo sa lansang. Mabahog ang lansang. Andy. Ano, napilo ng lansang. Andy. Ano sama? Andy. Andy ba? Andy. Andy, ambis ang pantibi. Ay, muribansin pa ta. Ha? Muribansin pa ta. Unsa? Tanaw gani akong martilyo. Uy, Andy.
Andi, Di mapugnan. Uy, dili man gid siya mo dungo gyud. Andi ba? Ay, Laos, mula laos, ko no napakoy meeting. Laos ani unya na bang meeting Sige, niya. apaspasin na nandito. Ingna na traffic ka. Andi. Ingna na traffic Andi. ka. Andi. Love me. Andi, uy, samo kayo ka. Ung tanaw Oh, ka. usa man ka, Andi? Wa na nay bahulay ay ni dok na tamas ginawa ni. Uy, Andi. Grabe na gini mabira na. Andi. Grabe bay akong tuhod ba yun nagkukim pula-pula. Apoy mo ni magluhutas kawayan. Mula ko na ko ha. O atong sabot, dili mag-text, dili manawag, ako'y unang mag-text. Kano sa man lang tanga kanang kuanan tayo kana kada adlaw na lang ta dinukdukay ba. Wala problema sa dinugdukay, wala problema. Basta kay wala ikuan ha. Kabala ka dili mo siguro. Dili pwede nga mag kita na lang. Mo na lagi akong giingon ba? So na in love na ka. Lagi ang problema kay one time nga nakos balay pero akong una-una nasa imo. Pero nadunggan na sa din ako nga drama kay. Tapos, nausap na po ng imong tono. Murag nanagid ko yung feeling sa imo nga. Ay, nagsabot na ba yata, Andy? Pero sorry na pero Andy, waka kaila sa kuan. sorry na Charmy pero gistorya na ko ang kamatuoran nga love ta ka. Ana da Oh, rin sama ni. Ana da pagsigwi anang love day. So mo na tong sabot, na in love naman ka, so di na ko mo reply nimo. Ayun no. Di sorry na. Pero ang ako lang gipay. Nagsabot ba yata nga wala in love? Di ba mo na tong kuan? So wala tayo in love bay pero kabalo ka nga love ta ka. Wala man ko nagdali nga nagipugos ta ka pero og karon pwede ra. Ay, di na ko ganan ani nga topic. Nagsabot na ba ta? Kung mag in love ka, di na ko nimo makita. Lying up. Oh, usa naman po na, martilyo na po. Oh, na problema karon. Tama na, kanila ka naslito. Mo na akong problema karon. Na in love na ko kagahi. Kami mo dahil sa akin ang dahigon Umabati ko sa aming batikuson Oh, Bati Arbonong Jr. Oh, Bernie Bitok Kainibay Kainibay Kain sa balita Kain sa kalingawan Alas 7:54 na. Happy viewing kang Franklin Atilio, Noble Sir. Birthday karon sa among amiga nga nasa Japan nga si Connie Hernandez Concepcion Hernandez. Happy birthday! Happy birthday! O sa tala mga ka-birthday, good Oy, morning! Ako din i-greet ni siya ang gwapa nga sexy nga si Ma'am Chay Chay Rodriguez. Ay mga Kuya Bern, good morning. Greet ko Iloto Marlon Oclaret, Matet Lapirap o Wing Alunan. Salamat, dagang salamat kay Chay Chay Rodriguez Losada. Hi Chay, morning. Architect Galarosa, Jackie Galarosa, good morning from Teresa Sinathan. O kang Architect Franklin Saplot nga every morning in check. O kang Pidoy, o kang Architect Chupao, good morning ninyo. Joy Martinez, good morning. Good morning. Salamat. Medyo pilit na sa itong mga internet karon na. And pa-shout out diha sa mga certified na mga kagay. Uy, kamo ko na mo yung mga kaila nga mga inspiring nga mga istorya. Oh. Pwede ninyo na may galang atong i-feature diri, ha? Worshipful Josan Gonzaga, good morning from TG Joan. Hi sis. Uy, kani! Ang again, hello ko da kang Deputy Force Commander Police Lieutenant Colonel Fermin Damiago Amindares III og sa class 1902 Bagwis, ha? Sa ilang presidente nga si Patrol Woman Laika Angeli Bagares o ang ilang treasurer nga si Patrolman Amir Khan Usman o sa tanan mga class officers sa class
1902 Bagwe. Salamat kayo. Thank you kayo. Good morning Mabuhay po ninyo dia. kayo. Mabuhay mo dia. O ka, Chigo, good morning. Kato sa aton chat group kinsa ton sa tayo ni mga kinsay tilawan. Ha? Ana. Uy, ang license to own and possess firearms, caravan, LTOF caravan, December 15 to 16, that's next week, 8 a.m. to 5 p.m. diha sa 4th Authored Brigade, Camp Osito, Bahian, Impalambong, Malaybalay City. LTOF caravan kini ha, para sa katong mga gusto maghupot og armas o magparinyo sa ilang mga armas o katong mga nangloy-loy na nga mga armas. Hoy, lahi na. Biramax ang kalangan na Biramax. Mag-renew mo sa inyong Biramax. Mga silingan, see you later. Jennifer, good morning kanimo. No? Sa panatay mong basahon? Jacobs, Finches Aviary, Churva, Saging Turon from Canada, si Geraldine Joy Garcia, Jen Joff, Paul James Smith, Kuya, Happy Pista Bulwa. Uy, happy na ang birthday ni Master Poppy. Oh, karon December 10 ba ata siya? Uy, December 10 is International Human Rights Day. Kuya Tats, good morning ni mo na Kuya Tats. Nana Sambuanga. Yan, nangita lang Sambuanga White. Pwede na rin makatabok. Uy, before natin nga pala, condolence dahil sa akong airpods kay ni Pano ng ilahang eldest mga igala. Akong auntie Selena Nadia sa Cotabato. Pangutan na ba karon? Makatabok na ba og Cotabato karon or napabagihapon? Napagihapon yung mga basi kuan ba kay na may bang gabiyahe na biya ang mga Karaga, mga taga Agusanson? Laos na biya diri ah. Basta Or na basi kay Cagayan ra ang luag. basig na kay kuan kana basta na kay ka ng mga certificate gikan sa PhilHealth, may agi ka og swab test. So pwede ra na nga na. Yan, negative ka, ipakita nimo na nga kuan niya. Yan, no? Okay. Good morning. Makatabang ani si kuan si Ma'am Jinky sa GB Pharma. Okay. Kaya na sila yung mga swab test diya, no? Nga ginabaligya usab alang sa mga doktor o mga municipal health. No? 17 days na lang! Pasko na! Daw, nabatay, nabatay no Chibuena, nagyapon. Oh, let's be grateful. Grateful. Mapasalamaton kita, mo ka ng sikreto. Timan niya, be grateful. No? And be kind to yourself. Love yourself. Correct. So that you can easily love others. Saan kipagsumpayan ang alinya mga igala? Okay, wala tayo ikong panahon. Magkita-kita na po kita hangtod og mapuhon susamang takna, susamang istasyon. Timan nga ang katawan nga doon ay gahi ug ligdo nga baruganan may maitampong kalambuan sa atong katalingban. Kini ang iyong sulugoon sa kahanginan, Art Bonhoc Jr. Timan ni! Labi na diya kang Neil Jason Asuncion, Kuya Koy. Ang bana nga gahi, perti kagahi, agrabi yung gagahi, sa uban, di naging mulingi kini si Bernie Bitok-Bitok. O kini ang lagi no sarang Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi ni Bay! Gahi sa balita! Gahi sa kalingawan! Home radio time. It is now 8 o'clock. I've seen 1,000 faces, been in and out of places, but there's no place like home. Memories that make me smile, it feels good to